What's up mga kaabay? Welcome back sa among YouTube channel nga Niti Boholanos. Ug karon mga kaabay, manguha mi og pao kaya among latikan nya. Musaka mi og pinakataas nga bungtod. Kita mo to? Wa no, wa pun mi kita. So tara na mga kaabay. Tara. Warga po kamong giagian ha. Daplin gyapon suba. Depende sa panahon mga kaabay kay dag-o man gud. Makatingaday mo mga nagdaris. Kaabay rayan og budlong mga nagbulawan. Bitaw mo na ilokat sa pao mga kaabay. Mulatas na pud mi sa native nga kawayan mga kaabay. Ito ha. Hanging bridge. Mga kaabay. Padung namin sa pao kay maglukat namin. Kasi agaw na. Nara ba si Uwan? Daan na sila kuan mga accessories na. Doon namin mga kaabay sa kuan. Kapawan. So ano mga kabay, kana kami manguhag pao. Kana. Paano masabi? Uso ra wag palit-palit karon kanang bugjang kaning pao basi ganahan mo palit sa isang dahon. Dagko lang pud kadto. Kana sa kapawan. Lukat na Ba. Pasalipod mga kaabay. Hadlok mong mawala. Krata no. Krata na mo. One Uy mo din daw sa pao mga kabay oh. Kasi ganahan mo palit. Makaon ni og gusto Nice mo pa ni kanon. sa atong bagjang kita nga. One. Pamalit nila karon. Dagko lang ni si Jag, bawang usod ba kaang. Mga bobo! Comment na mo palit mo punuan sa pao. Ha? Amo na bahalag kaang gani. Mga kabay mo sud na tas. So di ana mga kabay. Di ana kuwan naragis ka. Paitan ning gutomon ta. Yan yung kinabuhi sa bukid mga kabay. Pindot ka inon. Bahala wa bakag banakon. Mga kabay, dagan na bagtungawan eh. Wala mga kabay. Sugod. Mga kabay, maglukat na ta. Di. Yara mga kabay. Ano ni Pao? Joke. Kabay, ako'y bundol. Ako gapo pala. Ikaw di magda. Ako'y magdaan. Ako pa di magluto mga kabay. Okay ra, basta mo, subscribe mo. Buhato na ang tanan. Para malipay lang mo. Sana all. Sakit ang dugaan mga kabay. 2,000 years later. So mga kabay, gihinloan ni Carl Ayan ang pao. Ngani ra paghinlo mga kabay. Tangtangan ni mo daag mga itong bagay. Kanira mang dani mo ya chap-chapon. O iwaon. So mga kaabay, nauman na mo pabukaw ang pao. Mga 2 ka oras pa na magipabukawan kay dugay man eh. Dugay ni pabukawan. Daga. Mo pa pagkaluto, among isunod ang latik. Anong mahintan ko. Makabay mo na yung sunod ang latik kay may tusuluan na wala pa. Kung natin butang ka, siyempre, siyempre lang siya. So mga kabay, butang na ito ang tuno.
kabay, dili ni siya undangan o pura, hangtod nga mulakot. So mga kabay, okay na siguro ni kay tusluhanan raman. Hindi man ibligya. Okay na rin, ang unang yaon. Tagay. An hour later. So mga kabay, musaka namin sa kuan, pinakataas nga bungtod. Dito ra ta. Ditso, handos, Jesus, larga. Na may highway mo kay may highway kay wala pa namin ngadto daw. Series. Kaigo, tagam. Inam ginagawa mo. Vlogger na ligsan, kaya tanaw. 1 minute 37 seconds later. Po pa ni. Basic lang sa amin to. Kani ba po ako ron po yung pasagdan kasi may istorya na kay cellphone. Kuan mga kabay. Kabajo. Mga may kuan mga kabay kanang pahauli mga kabay. Pahauli kita mga tiguang. Og mga ulit tao pauli. Da. Tamni. Pauli mga kabay, pauli. Mo ni. Pasaka. Unay kuan. Grips. Paano masabi? Kani. Kawayan? Agkani. Kita mo ha. Lansunis. Pero lado pa mga kabay kay siapang gutas sa ubos mga kabay. Tuwara to ato ang atong patungnan, atong direksyon to aray babaw. Pag sindahan mataglakaw. Kuyugi ko mga tuta sa bukid at tuta dito lami ang hangin sa lugar nga tuta sa langit. Di ada dyan sa tok-tok mga kabay. Arang nga ta. Kuyugi ko mga tuta sa bukid at tuta dito lami ang hangin sa lugar nga tuta sa langit. Dili ta madisturbo dito kay kita tong duha. Wala na kuyain kung gustong makaupan yara. Ang pwedeng itutukan sa akong mga mata. Hindi ko mapagtika. Mga una may mga kabay kay inaan namin sa pinakatuktok sa buntod. Nag-views. Kuyugi ko mga tuta sa bukid at tuta dito lami ang hangin sa lugar nga tuta sa langit. Okay, mga kabay, mga una ta. Hab-hab na dis. Mga una ta mga kabay. Tara. Panibagong hab-hab na naman guys. Mga kabay, sampurado. Latik mga kabay. Mia. Kami ang latik mga kabay. Okay kayo. Damit pa nimo. Salamat. Damit pa nimo. Ay latik na.
Nagbagjang mga kabay. Mga kabay. Okay ngayon mga kabay. Busog pa. Lami pag-view. Kung kayo ari diri kabay, punta ka lang mami kay doon ra sa mong bayan ning lugar ha. Huwag na may baon. Buwan, hindi may baon ay. Saudi Arco. Ditong pao nga. One ha, a plus. Ay, mata ko! Mga tuta sa bukid at tuta dito lami ang hangin sa lugar. Hey, what's up? 1 hour later. So, maura to mga kabay. Shout out tayo ko ni Angelica. Salamat sa pagsuporta ka nanay. Ug ni Jeline Cunyado. Salamat sa pagsuporta ninyo. Shout out dahil kung Marie Dapiton ug si Marto, salamat. Shout out! Shout out tayo kung DJ Rene. I-subscribe tayo itong channel. O, maro to. Shout out dayo kay Roldan Akaso o kay Jeanette Akaso. Shout out ko ni Macjon Bakas ug ni Kati Akaso. Shout out ninyo. Shout out tayo po ni Charmin Gagampang. Salamat sa pagsuporta. Mauro to. Kung gusto mo ma-appeal sa shout out, gamita lang ang hashtag mga kaabay. So, maura to mga kabay. Dagang salamat ninyo. Kung gusto mo kanunay makita sa mong mga video, please like, share, and subscribe. Ug comment down below. Dagang salamat. God bless. Kita-kita sa next video. Stay safe. Stay safe. Mga tuta sa bukid at tuta dito